tubig. Oh, ako nan ani. Hindi kaway. Kaya lang Katihon. katihon. Oh, ano sa iyo? Ako, ibabasa ko no? Okay kayo. Gawa Hindi naman ito, yung tao mga may kasinapian. Dito yun sa parokya bitaw. Idadala ko tiner. Nangawa, ng kwan. Kaya kayo murag naman po yung kulo na ko niya. O nagkabasa diya. Sige. Picture sa niya. Tuha ka. Pilit sa mayo dugay kuan iris. Cuando pernamen ito bilamit. Pernamen kasi may whiteboard. And then depende sa klase sa pipintin ba. Kana mo ina irison kana kay pang whiteboard hangin. Kato pernamen ito ang dugay irison. Sige. Siguro ko rin kay maminaw me. Entras. Mayo mayong pagiging ng tanan. Kan mic po. Wala. Last one. Tagtanga lang siya, tagtanga. Gatur ka to, tagtanga ba? Bukan mo tuan eh. Ha? May pwede ka to, tagtanga lang, may tukod. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo ang inyong mahal kadalanan ng balang espiritu nga magiya kanamo diya sa pagtuon sa mga pagtulunan diya sa simbahan ug diya sa doktrina sa simbahan ug diya sa balang kasulatan. Lord, bani kami kadalanan ng balang espiritu maghatag kanamo giya, kaalam ug upay di ko na kami kanunay, dasiga kami kanunay diya sa pag-alagad kanimo Lord. Kini tanan ang gipangayo kasalamatan pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sa samahan sa anak Santo. Amen. So, mayong gabi kanong tanan. Ang tema karon mo ang pito ka ang sa kalawasan. Okay ba mo? Seven. Pito ka silid. Pito ka ang sa kalawasan. So, karon nakaiwa mo usay pito ka ang sa kalawasan. Sa may una. Ang ikawan. Ha? Bunyag. Ang una, ang sa kalawasan mawang pagtuo. Pagtuo. Una, ang pagtuo. Masayo ta, muli ang pagtuo. So, asa man nabasa ang ikaduha, ang ikaw na ito, pito. Ang una, ang pagtuo. Ikaduha, gusto mo ikaduha. Nabukoy, libawan. Ikaduha, pagtuman sa sugo. Pagtuman sa sugo. Ikatulo, paghinulsol. O ikaw pa, pagpaambit sa hiyas o mga bertud. Ug ang kalima mo kini pagtiunay sa matuod nga simbahan. Ikauno, pagkinabuhi diha sa grasya.
ug ang ikapito mao ang paglahutay. Karon anit kita sa unang ang sa pagtuo. Matod pa sa sulat sa Hebreo kapitulo 11, Hebreo kapitulo 11 versikulo 6. Kung sa may mabasa natin diha. Sister, nakuboy, Biblia mo yung kupasabi. Hebreo 11, kap 11, versikulo 6. Bahin sa pagtuo. Onse, 6. Ang pagdiunan sa mga simbahan. Walay makapagbuot sa Diyos kung dili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Diyos kinahanglan gayud motuo nga adunay Diyos. O gabihan niya ang nangita kaniya. Unsa? Gantihan ang nangita kaniya. So, kinahanglan kitang mga tao mutuo gayon nga adunay Dios. Kung kita mangita kung mangita ta kaniya, gantihan ta kita. Kung sa may ganti, mo kini ang kaluwasan. Mo nga itaytulan ng pito ka ang sa kaluwasan. Santiago 2:14. Sa pagtuo. Mga igsuon, unsay kaputanan kun ang usa ka tawo ingon nga siya may pagtuo, apan walay maayong hinumatan. Makaluwas pa man niyo ang iyang pagtuo, dili kayo. So kining nasulat niya sa Santiago, ipasabot kayo nato nga kining atong pagtuo kung walay buhat dili makaluwas. Busa kung natay pagtuo, gikinahanglan nato ang pagbuhat. So kinahanglan kita mubuhat sa angay atong gituhuan. So kung sa may atong gituhuan nga ang Ginoo makagagahom sa tanan o kinahanglan kita maghimaya kaniya o maghigugma kaniya. Usang paagi mo kana nga kinahanglan kita baga buhat sa unsay iyang ipabuhat. Mo kana sa Santiago 2:14. Mo na nga ang atong simbahan kung pagtuo ra patay. So ang pagtuo inubanan gayud o buhat. So mo kana sa Santiago 2:14. O diha sa Santiago 2:26 nag-isgot kita nga usa may isgutan diha sa Santiago 2:6. 2:26. 2:26. Kay sama nga patay ang lawas nga wala na espiritu. Patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat. So, naginhanglan gayud o maayong buhat. So, muna nga ang doktrina sa simbahang Katoliko, ang pagtuo na gayon maayong buhat. Buka na nga naginhanglan gayud o maayong buhat kining pagtuo. So, ikaduhang ang kining pagtuman sa sugo. Diha sa mabasa nato diha sa San Mateo kapitulo 19 versikulo 17. Pareho ko. Mateo 19:17.
ikaduhang ang mo kining pagtuman sa sugo. Si Jesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako? Kung unsa ang maayo. Si Jesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako? Kung unsa ang maayo. Usaray maayo ang Diyos lamang, tumana ang mga sugo, kung bukod ka musulod sa kinabuhi. So, usara ang maayo, tumana ang sugo. So, kung makasulod, aron ikaw makasulod sa kinabuhing walay katapusan. Mao kini langit. Muna sa ikaduhang ang mao kini pagtuman sa sugo. So, kinahanglan kita mutuman sa sugo sa Ginoo. Bilabi na sa napulo ka sugo. Ang Ten Commandments nga gibahin kini sa pagungtuhon o duha ang paghigugma sa Dios o ang paghigugma sa imo isip ka tawo o pagbuhat usab sa maayong buhat or of mercy o buhat sa kaluoy. So mo kana ang sugo sa Dios, paghigugma sa Dios labaw sa tanan o paghigugma sa imong isip ka tawo o tanang sugo sa simbahan. Kinahanglan mutuman kita kay maingon man nga kung unsay dili dinhi sa yuta, dili usab ito sa langit. Kung unsay itubot dinhi sa yuta, itubot usab sa langit. Usa nay mga sugo sa simbahan nga gitubot sa atong simbahan nga dili sa kalibutan nga wala ayon nato mabasa diya sa balang kasuratan apan sugo kana sa siyang dili angay gyud nato nga tumanon kay mao kana nga nagtuman kita sa sugo sa Dios. Kay ang ulo sa simbahan mao man si Kristo, ug ang simbahan mao kana iyang lawas usa. Kung unsay sugo sa simbahan, hilabi na kini karon ang giingon ni ganiya nga kanang katong binuwan nga tagis rabuan mga balaod sa simbahan, mga balaod sa simbahan na angay natong tumanon isip sakop sa simbahan Katoliko, tumanon ka na kay mao kana ang sugo sa Ginoo. Ikatulong sugo kini at ikalong ang paghinulsol. Magbasa mayon kini sa atong balang kasulatan, daghang mabasa sa kasulatan ang paghinulsol. So, kinahanglan maghinulsol ta sa atong sala aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Muna nga ikatulong ang sa kaluwasan kining paghinulsol. Sa sulat ni San Pablo sa 2 Corinto kapitulo 7. Dos Corinto kapitulo 10. Versikulo 10. Dos Corinto kapitulo 7. Yes. Naik microphone na. Kay ang Diyos nung kasubo makapahinulsol o magtultol kaninyo ngadto sa kaluwasan ug dili kini angay basulan apan kamatayon ang samputan sa kalibutanong kasubo. So, kinahanglan nato ang paghinulsol aron pagtultol kanato sa kaluwasan. So muna nga naapil siya sa ikatulong ang paghinulsol tungod kay aron kita sulod sa gingharian mo mao ang kaluwasan. Diyos nung naata ang kasubo nga basulan ngayon nato ang